Hello guys, good morning guys. Happy Friday. Gloomy and cloudy days. Cloudy day karon guys sa amin. Pero labagi hapon si Doors oh. Adyo ang tag mainit ni tagtaon ini humana ha kay manimahong utot ni grabahan. Mana may electric fan. Okay ra Japon. Pait patungod ang electric fan para di manimaho. Aking labho nun. Gamay raman eh. Laba, laba Friday, laba. Hindi ka na ko ni Simba guys. Nagasamba na ako karon. Kamo, kamusta? Yung adlaw diha. Barik, Inanski ah. Hello, good morning. Happy Friday. Eric, oh. Hello, Rick. Pag-amping sa imuhang padung tagbilaran. Mo tunis tagbilaran, guys, mamista. 3 days. Ikatulo na nimo kadlaw karon na. 9:30 ka nila ka. 3 days na ni si Eric diri. Abisag tagbilaran karon. Rick, pasalubong pag uli, Rick, ha. Bread lang, bread. Ihod ka dyan na mo, biyahe ka ihod, iyan na ni mo hod, oh, kay naligo ka ba sa imong. Tira ka magitaod gahapon nga koan. Nice na gabi eh. Si, na gabi ari, hayag na. Tulo na mong solar ang daplin. Diapon. Ah. Lamdag na. Kahit na tong by solar. Yan na may kabati o brand out. That's saan yung sapatos rin? Bago na ni Nike. Bago sapatos Eric oh. Munaog naman ding. Bago din mo sapatos King. Kay Eric, aw kang inandagi kay ano. Ni sinan. Oh, sana di siya. Kato tingaling mo biyahe mi ato. Puhon makalarga mi kato ra tingali ijang gihapon. Paano man to? Mga magnani ukang no. Halagi tong palitan. Pila ka tuig na imong Nike? Dugay po to, di ba nipat makababaw Nike? Dugay po to eh. Ikaw palit anak? Kalipad mo na. Pila? Sale na gani na. Saan mo tawag sale? Mahal na. 3, tulo katuig na? Tulo? Yawa, tibay din. Kainan, pag gato yung hinatag na Nike, lugay po doon, pero ano ba? O, di naman, lahi naman dyan dalaan. O, ibiyahe. Nadag guys, diri sa mo, ah. Para ba kung maglaba? Labadami, labango. Kung pangita basa ka tugi butang nakang kamera. Digo ka na. Igamit mo unto na. Asag ka na kamera gi butang eh. 30 na kyo eh. Madyo po kasakay kada dyan daha. Madyo mo ka. Sa bandira guys.
Basta yung aron na yun na mga ubuan, magsige na sa dagom, uwan, dagom. Madyo gani kay nakapagaling na mig daghan. Madyo gani kay nakapagaling na mig daghan kay wa pa mi kapagaling daghan. Problema gyud mi sige ra uwan. Kainit. Ah, pero okay raman di ani kay basta makatuna eh pwede naman electric pa na. Malain pagbaho. Mang hi sa ako guys. Mang hi si Doors. Umot na yung ang ligamit eh. Ulit na. Basta makatunan eh. Electric pa na. Para di mo lining. Hinay rin nga di mo pa. Mga oats, utot. Nine 30 pa rin na maligo sa pa. 9:30 pa. Ah, 9. Okay, mga hinay-hi guys. Sa makatuna ka. Ano na kang to the question. Don't forget sa tubig ha. Mainom ba ka kayo mag-una? Tubig na mainom. Don't forget. Don't forget. Kapit na ni si Jamad. Pan pa. Grabe lagi ang panahon. Ay, tanawa. Cloudy. Ansa kay na modelo pressure. Ansa na lo pressure na bagyo na? Na modelo pressure ani sa Pilipinas karon. Mao tingali ni nga ani. Mao di ay. Thank you for watching guys. Maraming salamat po. See you on my next vlog. Happy Friday. May God bless us all.